Hello, good morning mga kasikin. So, hanap ko dire kay mag-vlog ta karon. So, tanawon na to ang akong mga kauban dire unsaon pag-overhaul sa inyong mga motor. Kung namoy mga problema sa inyong mga motor, anhilang mo dire ni Marix shop. So, kani mo ni siya nga atong mekaniko nga karaan ni siya nga mekaniko. Maay kay ni bisag unsang motor ni ipayo ninyo. Ayo lang tong mga Harley Davidson kay lisod kay to wala tay pisa ni. Pero kani ang gi-overhaul karon kani siya Rusi ni siya nga 150. So gibungkag na nila. So ipakita na to kung say daot. Sa gali daot ani bay? Counter shop. Counter shop. So sa wala bearing sa counter shop. Oh, stick bearing sa counter shop daw. So wala pa mo nakaila og counter shop, wala pa mo nakakita. So akong ipakita. Pakita. So mga kachikin ara, mo ni siya counter shop. Tudlo gali boss asang guba gani boss. Kani siya. Mo ni siya naguba, nahilis na siya. Kanal siya na kanal. Oh, ning kanal. So minus na siya ang yang kuan ani. Pagtuyok na ni bikil na kayo. So ang bearing nga guba ni nadugmok na. Upo na. Mo na ni siya. Bago na ni siya gilisan. Bago na gilisan aron. Oh. Oh, kana siya. Oh. Gilisan. So okay na kayo na siya. Kina. Mo ni ang bago. Mo ni ang bago. Taway pakita na kung bago. Dara kani. Mo na siya bago. Bago ni siya. So mo na siya counter shop. Dili na siya na. Dira na siya. So kung gusto mo palit ana nga pisa, kontak lang mo ni Marix kana siya. So, sweeto kay na siya sa mga pisa. So na siya alalay. Kay siyempre kung may mga trabaho na overhaul, lagi na siya tiglimpyo. Nara. Ano siya? Hay sa akong pan vlog idol. O ilo. Tarong ayo dia kay kanang iluag man isda. Kana. Maglabay ta. Mo na siya mga pisa. So kung maglabad yung ulog, ayo, ay na ninyo lisod-lisuray yung gagalingon. Anhin na mo dire ni Mario. Marix shop. So ako lang ihatag ang link diha ug asa siya mga di number na lang. Tagaan ta mong number ni Mario kay para kontaka rin ninyo na mo ipayo. So mo ni tagiyas motor. Problemado kayo na siya. Kay sayang gingon iyang motor daw dili kalas og lining. Kalas og ngipon. Uncle. Ya voy solamente para ir. Katawa. Dili ka na sa kainin. Pero klase ini. Mauli pa ka ni? Oh. Dali ra kain eh. Oo. Ang ako rang alalay masimbolan eh kay ako mo siyang tudloan kung saan pag plaster sa mga gear. So kung naay mga bilin ani mo na siya guba. Sobra. Kasi makaingon ang tagiya ni. Sir, kasi makaingon ka ni sir, iuli na lang tong daot mo andar pa man. That's a lot of damage. How about a little more? Asig ma okay na. Miss na nauli na tanan di na hinon mo andar. Masing mangyo ka madugay sir ba? Iuli na lang tong daot kay mo andar pa man. Ang gawag eh. Gani! Gani! So inaghuman ani kayo, wasingan gini siya kay paminaw na ko ani murag ang nakadaot ani kani gyon ning namilit nga hugaw ani bugat bay nagtuyok sa gear. Unsa ka tinuod ani boss? Nana guro boss no? Oh, mag-ana yun. So maayo pa ka jud ni no? Maayo pa ni. So kung ipakita ninyo niya inag-arrange ani sa mga gear. Kamoy patanaw na mauli pagka na. Yung na nga pagka-plaster. Ikaw, mauli pagka na. 50 na gid na mauli. Sa mo kabalaka kay atong mekaniko may kayo. Naran tagiya.
Sayang giingon, di daw kalas og lining, kalas og ngipon. Few moments later. Okay mga katsikin. Oh, gisugdan na overhaul. So, gitaod-daan ang krang kay ug kanimoy malimtan. So, ituklod di na makrang. Yo nay kranganan. So, muna gitaod-daan, mo ni say krang axle, ay sa ni tawag kana. Oh, kick arm axle. So, sa wala masayod. So, giandam na. So, ay gini nagkalimta kay na krang mo importante na, labi na way battery, krang gyud. So, magasimbol na yang alalay kani. Pero ang iyang gi-practice og maayo sa pagkakaron kana siyang pagpanglimpyo. Mao ginay master niya ng pagpanglimpyo. Master kana idol? Kana kuan ay graduhan kana nana sa mga 90. 50 years na kuan. 90 point kapin po 90. So naguman niya na practicean siya og kuan kini asimbol sa mga gear. Pwede unhon ang kinta na. Dun paingong primera. Hindi siya pwede mabalay dahil doon, no? So dili pwede mabalay ang mga gear. Kaya kung mabalay maguna ka sa kinta, maulay ang primera. Ako rang gipakulba ang tagiya ba, oh? Ako rang ipakulba ng tagiya kay ga problema gid sa paghiwa, mura daw gamat sa og baboy. Gilahi ang mga tinae. So, andam na yang alalay, mo imo kuan eh. Mo imo tira. Kanina eh. So, itudloan. So, tanaw na to nag-ayo. Ay basig mga sayop na. Nanay. Washer. Ang washer, ay gini yung kalimti ang washer. Kay kung malimtan ang washer, magdikit na tanan. Okay, sunod siya. Sunod kayo. So, ayaw po ninyo bali-bali ha. Kay imbis ang motor dili mo atras, makakatras ug gahat. So muna siya chip, muna siya gatudlo sa iyang lalay. So inagmahuman niya, tagaan siya ni og Malihan ay. kuan, tagaan siya ni insito. So kung di na niya maayo, imbis yang insito, mahimong insekto. One eternity later. Okay mga katsikin, nara. Oh, katong gi-overhaul ganina, okay na kay karon. Uli na tanan. So nawasinga na puni. Oh, tanawa limpyo kayo. Oh, limpyo kayo. So karon atong ipasulay og pandar og okay ba kay ang inandaran? Wala naman siya yung baterya ni boss. Oh, wala na siya battery no? So ato na siyang krangon. So karaan na puni kay sa motor. Pero Mas karan pang mekaniko. karaan pang mekaniko. Pero bisag daan gid ang tanaw ng motor pero ngalan kay nang ilisdan ang mga guba, okay na kayo na. So narang gaayo niyo. Kung sa kabaw pa ning motora, gibukbok ng ikog. Gibukbok ng ikog. Tanawa. Oh. Sag bati na siya dagway gyud pero inag-andara ni ron. Sige, akong Oh, sige, pandara. Pandara, chip. Oh, isa ra ka sipa no, one click ra. Click ra. So, makita na to mga katsikin nga ang andara na okay kayo na. Akong i-rip. Oh, sige, rip. Oh. So, isog tayo sa nang inandaran. So, asa problema. So, ato ni ipasulay padagan. O, okay ba kayong dinaganan? Dili ba magkiyod-kiyod? Di ba manyakis? Sige. Oh, si palangasa. So, ipasulay og padagan. O, dili ba manyakis? Kay basing magkiyod-kiyod niya. Basing parehasan niya sa mekaniko. Say, magkiyod-kiyod siya. So, I hope nga dili ingin na ang motor. Sasakyan. Sige. Dagan na. Wala na on. Napa ni gasolina, boss? Wala kamay na yun. Gamay na yun. Hindi makarate, kaya kamot ang hotel. Dili habog ng motor no. Usa nga klase nga motor ni? Manay SSG 150 Rusi.
So tanawa aron makita na to. Mayo bagyod kayo pagka overhaul mudagan bagyod. Di ba mangungot ng mga gear. So okay rang brake. Oh, kita na ninyo. So may kay mudagan. So wala siya problema no. Tagiara ni na problema. Tanawon na to, tanawon. So may kayo mudagan ng motor no, wala problema. Oh. So nindot kayo. So salamat boss pagpaayos sa imong motor. So diri na, bye-bye. So shout out tayo sa mga walang kwenta nag-request nito. So salamat kayo sa mga kuan, please follow my channel Then, and like and share my videos para updated mo sa mga sunod nga video namin. sa imong FB page idol. Sa akong FB page na i-search na ninyo ang Rhymers Vlog. Yan. Then keep following, share and like. And like. Oh. Okay. Okay kayo. Okay. Thank you.